Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ginayaw ikaw, O Ginoo. Umaniini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong mga tao, kay nakita manilang mga milagro siyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa libot kaniya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya miingon siya kang Felipe, asa man kita makakapalit og igong pagkaon alang ning mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balig duha ka gatos ka dinaryo, dili paigo nga ipakaon ning mga tawhana. Usa siya mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro miingon kang Jesus. Niay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niadtong mga tao. Si Jesus miingon kanila, palingkurang mga tao. May daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya mga tinun-an, hipusan ninyo mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga sibada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa way duha-duha, siya gayud ang propeta nga moanis kalibutan. Nakamatikod si Jesus, nga maduol sila kaniya, ug kuhaon siya pugson nga mahimong hari. Busa mibalik siya, nga naginusara, ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kaniyong tanan dinhi, labi na gid sa ato mga igsuon nga naguban, labi na mga masakiton, labi na mga apuhan. Kaya dili na tayo makagahom pag-adto sa simbahan, maayong adlaw natong tanan. Maayo ba? Naot paunta. Kanang pangutanang maayo ba? Mag-agad gyud na sa atong disposisyon, labi nagmaghisgot tag grasya nga atong nadawat. Makaingon ba mo kamong dinhi nga gidugog sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo? Labi mga itag grasya, mga itag kwarta, makaingon man ta nga gihatag niyang tanan atong ipangayo? Ya makaingon ba gid sad ta nga ang gihatag sa Dios subay gid sa atong gipangayo? Nabay uban mo ingon, daghae kog bana Ginoo, tall, dark and handsome. Pero ang niabot, dark ra gid tanan. Mga igsuon, yes, tinud-anay naa magitay grasyang nadawat. Apan, it's not how big, how small the gift that we have received, but it's on our attitude towards that gift that we have received. Karong Domingo nindot kaayong ang image nga gihatag sa Dios nato. Kabahin ini mga grasya nga atong nadawat. Labi na usab mga atong batasan at tubangan ini mga grasya. Unang pagbasa gikan sa mga hari, dahi usa ka sulugoon. Giingnan ni Eliseo nga ipakaon is mga tawo kini mga pan nga sibada. Ingon ang sulugoon, gamay ra man kay ini. Di ini kay gust usa ka gatos. Ay ingon si Eliseo, ipakaon na kay ay problema, igo ra na. Apan nakaingon ang sulugoon, kuwang kay ni. Sa Ebanghelyo ni San Juan karong Domingo si Felipe gingnan sa Dios nga pakanon ta ning mga tawo nga nagsunod-sunod nako.
Ingon po sa Pilipi, kadaghan aning tao, maigo ka ni isda niya. Ingon po sa Andres, oy, 5 rim ni ka, panya do ka isda, unsa may mahimo aning libuan ka mga tao. Mga igsuon, di ba susama po ta aning nila ni Andres, kining sulugoon ni Eliseo? Unang punto, it's not how big, how small the gift that we have received, but it's on how we appreciate that gift that we have received. Dili sa ingon sa kadako, sa kagamay, unsa ka bonggacious ang atong nadawat, apan kung giunsa nato pagtan-aw ang maong grasya nga atong nadawat. Matod pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, matod pa niya nga ang Dios miingon, my grace is enough for you because it is in your weakness that my power reach its fullness. Kasi pasabot ni mga igsuon. Daghan nato sahay mo lagi di kita ka-appreciate sa atong madawat. Labi na gid ang atong ikumparar kinatong kaugalingon sa uban. Kaingon ta nga paita ani kitang mga pobre, kita mo ni samot ka pobre. Ang mga kanhang dato ni samot ka dato. Balikason na lang nato kay lagi wa man ta ka kita, wa ta ka appreciate sa atong nadawat. And yet gipahinumduman kita. What it's not on how big, how small sa atong nakita, atong nadawat, but matod pa, it's on how we see and we thank the Lord for that. My grace is enough for you. Sa ato pa nga atong nadawat, igo ra po na subay sa pagtanaw sa Dios nga atong kayang madawat. Ako masiguro nasultig balik din nasayin ko parokya sa una, na ay nakadaog og loto. Drive ra siyag motor. Apan nakadaog og loto. Apan, yes, yahay king kinabuhi. Pero, pila layo rang 5 katuig. Ang pila ka milyon ngayang nadaog. Kwartas hangin, wa ra pod. Karon ibalik na po siya drive motor. Dili man ibati, magmaniho gabal-habal o drive motor. Pero akong punto is, na yung mga grasya nga atong pugson nga atong madawat, and yet there are times nga di ta kahibaw pagda sa mong grasya. Mga in the end, mawa ra pod siya. Whatever we receive is that, especially those come from the Lord, mao ginaang-angayan nato. Busang angay nato lang, pasalamatan, daygo nato siya sa maong atong nadawat. It is in our weakness that the grace of God can reach its fullness. Nga bisan gani kamo mga masakiton, grasya na nga nagsakit mo. Kaya nga naman, tungod na mo mga sakit ng inyong nadawat, nakaampo, nakasalig mo sa Ginoo. Whereas kami mga may glawas, usahay, yes, na may kwarta, na may palawas, pero at the end of the day, nakalimot nami sa pag-ampo, nakalumot nami sa Ginoo. Anyat kamo, tungod sa inyong mga gipamati karon, duol kay mo sa Ginoo, kada ko grasya na. Daghag mga tao, daghag kwarta, apan pagkalisod na mga ikatawa. Tungod, dili kwartang problema, apan ang relasyon sa ilang pamilya. Kaduha, it's not how big, how small that we have received. It's on how we share the gift that we have received. Matod pa sa mga ekspertos Biblia, kaning ingon ta nga multitude or milagros sa pag-apod-apod sa pan, dili na ingon nga murag mga pan na natagak gikan sa langit. Milagros sad kuno ni nga ang mga tao naghiwa-hiwa, nagpikas-pikas sa pan. Mura nga daghan kaayong nakakaon. Daghan tang sigayon mo ingon ta nga, ay, huwang panisto agani. Kaya nga naman, kumkum kaita. Kabantay mo na mga daghang kwarta, di gina makontento silang kwarta, mangita pag ginagdaghang kwarta, kaya nga naman, kumkum mangyud sila. Resulta, bisag ang kwartas uban, ilahon pa. Matupas kong kaubang pari, unsay kalainan sa daog hakog,
Ang daw, kung unsay iya, iya. Ang hakog, kung unsay iya, iya. Kung unsay imuha, iyaha. Kaya nga naman, kumkuman ang tanan. In the end, wala gipaambit kung unsay naa niya. Matod pa sa sulat ni San Pablo, ikadawang pagbasa nato karon, ngadto sa taga Efeso, paghigugma ay kamo diha sa pagtinabangay. Maka-appreciate lang kita sa grasya mga igsuon kung ato po ning ipaambit sa uban. Kabantay mo ana nga muhatag mog sinina, muhatag mog sa bakaha. Labi nag-isulob sa imong gihatagan. Ingon tala, angayan lagi na nimo. Kasi batiyo na to, malipay ta. Kaysa imo nang giluklok tanan di sa imong kabinet, anayon pa ng uban, di nakaigok, kaya dako na imong tiyan. Pero kung imo nang gihatag, wow, dito kayong kalipay, di ba? Ma-multiply, dili lang ang butang, kundi ang kalipay ng imong nidawat tungod niya ng maong butang. Mga igsuon, ang atong salmo, indot kayong pahinumdum nato. Sa ganito, ang kamot sa Ginoo, ato nang katahog balik kani. Ang kamot kung nato nang isilsil sa itong alimpatakan, di kita magsigreklamo kung unsay naa nato. Magpasalamat ta niya, ipaambit pagini nato sa mga wa ni ana. Katapusan, indot kay nga pag-ampo ni Santa Teresa de Avila. Kabahin sa grasya nga di nato kumkumon. Matod pa niya, Christ has no body but yours. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes with which He looks compassion in this world. Yours are the feet with which He walks to do good. Yours are the hands with which He blesses all the world. Yours are the hands, yours are the feet, yours are the eyes, you are His body. Christ has no body but yours. Pahinumdum nato, nga matag higayon, magdaig kita sa Dios, sa Ebanghelyo, matod pa, si Jesus sa dihang mingon, unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kiningadto sa mga tao. Inumdum nato, unang lakang sa mga grasyang itong adawat, salamat ta niya, magdaig ta niya. In the end, mahibong lang ta, uy, nidaghan magkalit, napunan man. Sabot niya na, gikan sa pagpasalamat, di ginimo hunong sa atong kaugalingon, kundili, ipaambit, ihatag ini sa uban. Sa maong paagi, dili unsa ka gamay, dili unsa ka dako, kung unsa ka mapasalamaton, ug unsa ka magihatagon. Salamat sa Dios.